Nasakmit sa otoridad ang pipila ka illegal nga armas, bala ug illegal nga droga ato sa duha ka sagunsong pagsilbi og search warrant sulod sa usa ka adlaw sa usa ka barangay sa Malapatan, Sarangani. Anaa sa upat ka rifle, grenade, lakip homemade shotgun ug mga bala ang nakumpiska sa kapulisan atong sa search warrant operation sa usa ka panimalay sa Puro Kalukob, barangay Sapu, Masla, Malapatan, Sarangani, mag alas 9:30 sa buntag adlawng Sabado. Doon na say nakumpiskang duha ka sachet sa gituang shabu. Apan nakasibat ang target nga sospek nga si alias Dubian, human matud pa nakatimbre sa mga butay nga operatiba. Padayong gipangita ang sospek. Samtang 15 minutos unang operasyon, naaresto ang laing lalaki nga si alias Ablot atong sa search warrant operation gihapon sa mga otoridad sa Puro Kalagumit sa maong barangay. Nakumpiska gikan sa sospek ang usa ka homemade shotgun, magazine, mga bala, duha ka tag-as nga kutsilyo, lakip pipila ka sachet sa gituang shabu. Balhog na sa prisuhan ng sospek nga nakatakdang mag-atubang og kasong paglapas sa RA 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ug RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala na kini miluwat og pahayag. Padayon ang investigasyon sa otoridad kung dunay koneksyon ang duha ka sospek.